Tawag man lagi, ingon mo are, wa pa man lagi mo nag-ilis. Say, Tawag ba na yun? Good luck on, sir. wala magkamubon, wala man lagi mo ni are. Say! Neng! Saan mo sabihin? Deng! Mari mo! Mani mo dire? Ha? Sa madinay sila, may tubag sa isa. Hindi, tawagan niyo mama. Si RJ, si Danielin, si Kuan, Risa, si Inday. Singo tali? Naalang tali na anak ay man singot. Ano lang, magisingot May mo nung to. gawatan ko. Ingon. Kabalo sana, maay kayong gawas. Kabalo siya baga. Samay mo gawas. Kasi di mo gawas. May No? Masakit lagi na ako ang dira aya. Ano? Ako, kana. Kung sakit ni siya man, or bisang asa diri nga part, o labi na jud diri. Ano si tawag arthritis, ha? Heel arthritis, rayuma. No, hinay-hinay ka undag ka og itlog ang manok, ha? Goodbye, chicken. Goodbye, egg. Pwede spaghetti. Wala mo ko yung chicken. Ay, wala mo ko nagkakaw ng dog. Kuan lang. Wala mo Ng karon? Chicken lang. Pareharan mo na sila. Itlog o manok. Dili di manok, chicken. Yang labi na jud ka na bitaw gikan tagig higda. Nga pag ni-relax jud ka gun higda 1 hour. Nga pag tunob nimo kung nakasulay mo nga sakit itunob, sakit dire. Arthritis na. Bisang asa nga part ng sakit. Oh, makasulay ha. Betul sakit mo itunob. Ano man eh? Ano yung kong ginabati iya? Oh, muna. Rayuma arthritis na. Wala daw ko anak. Na. Alasan na eh. Ang ako alam, ani o, ay kani o, Bakit kani. mo nagbuntis ka sa Kananay mo mama? burot, gani, murag hangin. Ano ko? Mura. Gusto na mo, kay bis nga na-relax ka, higda-higda, yung pagtunog, okay, kay sakit, ano man eh. Kani siya o. Mahog ding! Nga na din. Una iya ha. Saan mo naman sakit man ako ang lapa-lapa mo. Oo, arthritis na siya. Mahog na sa duyan ba? Ang arthritis, rayuma, wala edad. Nagdepende lang sa lifestyle. Kung hindi buta ang Mahog mukha, na sa duyan! Oh, Wala nagitso! may kayo, okay, nga naman, makulam ang puguan na. Tayo sa Di ba gani, mukha ang mga kong manok nga. Mayroon sa nga, nung sa magkama, panitan man nimo ko, di mo ko mukha ang panit, oy. Oh, grabe ang panit. Di ko mukha ang panit. Sabi na mukhaon juga ka ng puro panit, yan ang panit lang, yung pritohon. Ah, grabe na ba? Sakit kita rin ha? Ano yan? Mami, siya bro. Di ko, Nakatry ko anang naniboylo, juga palit ko mga medya kilo. O sa kito, tos tang kugoy. Ulamig kasi, gano'n ito suka. di ka ikutig kaon, oy. Panit lang. Panit ay kuhaan na ng kugod. Dahil kong unod. Dako ah. Yan, lamig biya ang panit no.
Ako tili wala ko ko ano panit. Pwede mo nagyata ng bata. Ano yung panit, ma'am? No, kaya mo sila hatag na ang panit oy, yung isang mama nga panitan man. Hindi mo kung paon ana unda ba mga sigalaga ko. Paon. Ito ko ni mo panit. Ano dito? Guro. Muto ba noong kung kanang chicharon nga baboy? Oh. Power man ang manok sa baboy. Muto pa ko ana pero Ano nga niya? Gamay-gamay na sa grabe kolesterol ba? Wala rinong na tsaka yung arthritis si manok. mga ko walang ani unay mo Pero ako yaw si bulalo. Baka. Tulog hindi mo bubuan na. Dahil po na sa dugo gina. Magtulog dugo, tulog kung kahon. Pero depende sa kondisyon sa tao ha. Wala po kami yun nga. Nadaot na. adi Pero talaga halos na sa mao gina kanang bila pinagwatay kondisyon niya di kita. baka talaga sarapan ko mukha baka Ibutan na dahil sa kauras do karon patulog na. kay ang style mo Ano yan sabaw bitaw? Magsibo mo no? sa baka manggod may anak manggod ka na asam na kay sibo adi kay ito Si manok, rayoma arthritis. Saray ba diri say? mga batong ya Say Rayoma say. arthritis na. Bawal. bawal man na Saray ba mga diri liso ding? Saray Okay ra ba na diri? sila, kanang mga munggos, batong. Okay ra na kung watay arthritis. Kaon guro may problema po kung naa na, ayaw gyud dili na kay madungagan man. bungagan na siya Pero pag musakit na dyan, pati yung sakita. ano siya Kasakit, uy, daghan ka. Pero wala yung problema, kaon ka. Mao ba bata ding? Bata ni bata. Eh, Say say. ang baka tiyak. Mundo ko na pag-ilot, ano ito, nagbong bagay. Hinay kayo mo kulong. Ano na? Hinay kayo. ana kay kung ano kumpiyansa man ka ay Alam mo gud ko nagkuha na to, may gani dili lang buntis may nahagbong no. Ano na buntis? oo ako naman na buntis atong ikuan. yang manghod Okay na, ikaw, kung imo pang kuhan na hagbong, na, Bungit tong bata. Taas jud ko ito. isa mga, dua ka roller, bugog-bugog yun taas. Diretso di hagbong. Diretso yo. Wala ko siya nga anam-anam. Wala. Wala ba? Naiko jud akong bukog diri oh. Wala natulog ko. May iba na na, malisok libang. Mapigtahan. katulad Say. ito bang nahulog ko bag danan nga tulo ka ang na diretso ko sa kuan sa man puto mo man to naatlan katong kamo na wala karon nga may kaduhan na ron sakit kayo ipangihi Kanang mahabong ka or mga tapilo o nung isa. Dito kita sa mahilap Wala, kaya natulog maningil ko baka na eh. madugay. Ay singil na lang, tinga ka nga. Ano sakit man yung ano kumunsa? Nga nakalimot na ka. Ay sa una pa man tulog. Ngayon nga na. Mura po sa rapis, na rapis na perting do kaya. kanipod sa Manila katong pagkato na mag Manila nga Oh. abi na complain nanto kay na ang kato yung bangag dito na tabunan ng mga sagbot dito ba aniagig ulan isda lusot ni pikas na akong TL kaning wala basta nagiputi na kung muwa akong dinhi o pangos Makinig kita. tulumi ko akong anak ko Kahit katong ba ka rin na magkakita. lingi ko kay kon dato sa army diato na Sakit kayo, ula pa dyan. naghambya Pero ikaw na isa, marag okay sa no?
Kuha man to Salamat, siya, Kuya, udto man to, nakikita. murag wala kay to'y tao, kay murag nasa opisina. Apat ka na kapagkasya. Pero okay po siya ngayon makakita kaya na makatabang. At tinako Kaya nga bangon na bangon. Hindi ko kabangon no. sakita lagi sa ko ang Sakit tiig. bang. Naglakaw ko anto, hindi ko kay kalakaw na magtaki ang. Bidyohon na yung bidyohon. Lain na baral kay kadaliho. Nagkaon na mo. Kananay mga mga disgrasya. Mabalo na lang mga makusokos balita. Lagi. Kaya na may mag-vlog. Guys, live ni karon guys. Nainay na kong dire. Wala na. Tuna pas balita. Baka na, say. Tubit ang di ako, giubang ko sa kong anak ko. Dahil sa ko anak. Basta ta magpamassage. J, isa uban ta ma, apil ako ko. Oh. Ah. Dahil sa Rizal Park ba? Happy Baba- tulog ang bata. Babae ito. Yan ang mura ko agad. Mura edad-edaran na. Ah. So, sa pag-uli, gikalintura ko, giatot. Mo anak kong anak, na magpamasad sa ko, di na ko ay. Tagtama ko, kalintura ko. Ano yung ma'am? Mani mo, dirideng. Ano sa? Wala pa malagay mo nag-ilis. Karon ang lawa man. Tuwa lagi ko sa umasa. Sa karon, ang Sa lawa. karon. Wala malagay mo nag-ilis, deng. Init pag biyahe ron eh. Init ko. Ako na ni mo ya. Oh. Tambal sa kakapoy. Jote mong mami. Makakapoy po makalagot. Ang apo mga ito. Jote si mamay, deng. Asang sabuya katong anak ani RJ katong laki ay. Hmm. Isamot na, kung wala na yung buhok. Kaya yung upawan. Basta, siro ka rin mataan. Ya pong igagan ta, sige lagi kay una ay makupta nga dulaan, kalaton og bitad, dagan na yun. Isud man kay imong kasaban, igna na lang. RJ, mong anak ko, nangilog dulaan. Paano ni oh? Kay, di ko matagam na ko sa unang naggrabe ka na ko, kapak kung anak. Hindi na ko mamunan. Matagam na ko. Mo na anak na permero di kaduha, bunala yun na. Pag ikatulo, na yun katilan no. Hadlok ko. Dala to hospital. Sa una. Ano mo, ninaykan? Hinaykan ako, uy. Uyapan? Oo. Basta sukuha lagi sa kong papa. Balo-balo mong panganak na inyo ng pamatsyon. Naglagot magugugod kay akong gibilin. Di ko nga, magtarong iskila ha. Then hatod kuha sila sa kanang kuan ba kana ganing dini pedicab dito sa mo kay kuan man kanang bike ba bike. Abay, kay Oh, sikat. kay sikat. Sus kay kumpiyansa po ko kaayo niya. Kaya ni ato ko sa iyang papa ba ni apas ko kumusta na dito ko wala ba ko apas kay layo lagi. Sus pagbalik na ko ingon man ko ang principal dahil classmate akong principal dito. Nawa po siya kabalo nga. Ako na itong anak, pag ato dito, kuan lagi, paanto ko dito, ano siya. Uy, Rin, gusto man kumain man. Asa man kayo kung asa kong anak? Kasi na ito nila, sunod. Ay, mo na itong anak? Uy, mo anak ba? Noon sa man. Nga, dili man mo sila ng eskwelahan, mo sabay o uli, pero gikan sila mga ligo o kaning, Manibat. oh, manibat ba? Then, kuan lagi daw sila, 5 kabuok, barkada. Uy, no, kung dili magtabanog, naapsan bitaw na ko tabanog, gigukod na ko ay. Oh, lagod yung bata. Nagtuwag iskilahan. Ihatod sila buntag, pagkahapon kaon sila. Wala dito ni eskwela.
Pero seryoso rin, ato daw sa sementeryo, manuro daw dito, unsay na mga pagkaon, yung pagkawaton. Yung ato hilag kanang Katag og naay magpaglubong. kanang unsa ni dito sa falls, mga adto sila dito, mga ligo. Asay pista dito ang dapita, mga adto sila dito. Ano sa bataan? Manang tali na sila ay kaya. Langan kay kung Bukat, dili ko ka mo bukdong Tama, na dali. sundang no. Kaya, kani. Bukdong sundang. Tanggal mo. Kung kay ngalan na. Nya kana akong isa ka lalaki, kay duha man na sila ka lalaki, kato ako ang Kadayon mo graduate doon, og ano, maglahi, no? ni Wala kuno yun kasi katilag ka ng Kusi iya ka na mo anak. minus ka, ay tagsara yun ka ng di na maminaw. Pero di prato maguwang og kaduha. ako ang Karon na, ano. Kani ka magwangan ako. Ay 21 mo pa ko ana. Yung pinukbuna lagi patay-patay, mabitin lagi makabuna. Okay kayo. Kali po koy di ba nilaagan, nakuha man ni sa iyahang barkada po ng classmate niya nga sa elementary siya. Tingnan ko nga, wa man ni uli pa ni Udto. Dayon, nangit-ngit lang na wala man kauli. Itong mga CBO dito sa mua, may nga, kalakalin, basig ni Adto dito, wakwakong di ba dito, mga kaliwat, bagwakwakong dito. Kuyawan ko, nasa nataranta, gyud ko kung napatay, gyud ko sa kumbana, ani akong anak dito. Nga, uban man sa iyang classmate nga dito daw dapita mga wakwakon daw. Sus pag uli niya anak kay wa man mi magkasugat ang kaning sakyanan sa 3 de Mayo si kuan pa to sa una ang kuang kapitan ato si Nuesca Kupri tabangi Kupri ato una to dito pre pag ato na mo sila nagtabok na din nagsapa kay dito sila na akong kay shortcut kay dali ra maabot. Sus pag abot ako dito kay naa naman siya. Nagdala siya ka ng pagkaon. Yung ko, iyo, tulog ko niya, kabasig na anay ka ng palumay, kaya nga, takdang kag aba. Yeah. Kuan, ako siya gipakaon sa mo ang pagkaon. Wala lang mo to kuan na, gipakaon sa, Asa mo to? pagkaon naman sa iro. Dayon, ang, Iro, may ma. dayon, ang gani. Kanin siya, Pag-ana gipatulog, na, patulog na ko ni, lain pagabuntan. namang pagkot sa iro. Wala pa, pagkabunta ka ni, akong ipakaon na po na ko. Dayon, nangutan ako sa, ano may buhat? Sa mo to sudana gidala. Kuha man to, kanang ginagmay o kaning Lama dinuguan. ito. Lama ito, tinamay Langan na. no kay fiesta man dito sa ilahan. Oh, pista. Kaya wala ka magsulti. Alam nga, ako pong mataranta po kung na ikaw na o. Katauban ka. Katagan mo. Ikagbuntang to hapon na, ngit-ngit na, ni uli. Ay, nabitay na ako ni siya, oy, nabitay sa ako, gipasuhan na ako. Ang uban rabato kay Oro belong agom. Pigi painom man ako ng saglana, katong lana ni mama. Painom na ako, din wala man siya giluwa. Kaya naglagot ko, butang, wala ko banalig, butang ako sako, gipasuhan, masilingan siya. Len, ayan tagpat sa imong anak, Len, si Pinoy ba? Pinoy bulang. Amahan siya, Len, ayan tagpat sa imong anak, Len. Ko patagmo na ako ning bataan ni kay laagan walay palanghid. Bunalan, Lain tanan. magmanang hindi man tungtan Siba, Okay ra man tanay ni uli og sayo. Ngit-ngitan na. Ikaw do di mabalaka. Ako na sa una si mama kay pag gawa sa Central Sus na may helicopter, adagan kita nang des barak. Dia sa estradam ng barak sa una dia. Muna itong pahanan sa helicopter, dagan pang itanan. Sunod dia ko ano no? Kalimang kagulupad no? Asa na dito na aga sabay. Sus, ang problema kay kung sinilas nawala isa. Sa dinagan to. Ni John ginagi ko na ano. Paano ba na kung sila bunalan eh. Kapag tatagama ginato ano. Adi lang tamo sunod, ginubunalan mo data. Makorek na lang ba? May ilahan. Hindi na lang bitaw ka kamusupak eh. Kaya po Manang, na mo agi helicopter, pak na lang. Yay! Hindi sa- mo kumudagan. Kami sa una kung makita may helicopter sa una sa kuan dito sa Lanao kay mana man ni. Oy, naani, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Hindi ko makita. Oh, gungit, kalayo. sa ubos. Kalayo ba kayo pero Kita lagi nga bata nga. Oh. Tayo no, helicopter. Kung yung kaya tangan naman yung curious kita pa mulupad siya. Asa madunggan ngayon, gawas igbalay lang, babay-babay. Ay, naami.
Malipay, magkakita ka plano, kita layuar lagi sa plano. Ay, makasakay kita taon-taon na po hon. Makasakay, magkadog tuyo mo na kay kwarta. Matura kag Manila. Hindi balik lang. Di ba Manila kung may passport? Wala, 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 no? wala. O OFW lang. O pwede na ka mato dito na kayo mato dito. Pagkapot dito, lukat ng ticket, sakay na po ka pa rin. O may problema dito, di mo ka mapas mo kung na may pagkaon. Mahal ka ay sa airport eh. Mahal dyan. Kami gabalon niyo eh. Kapag makagbalik 100. Huli 100 to eh. Wala, ito 100 Airport? kapin oy. Ginoo. 100 kapin. Kami na ito pa yung Mapita to pagkita na ko makalipid ko ron ani kay Nagsaysinta na yan, nakadak ating nga kwanti, oh. Minira na. Asupaw lang ta supaw. Pag-order na ko, isa daw gara pa kayo ah. 75 ning dugay-dugay na to. 45 mo sa Digos, may ila 75. Yan sa kita kay kon man. Supaw man ni brato ra gini supaw. Tanaw ko sa kalendaryo, hoy. Gusto ka makatipid sa Jollibee, na may Jollibee. Kana, di nyo kayo na sila makapalabi. Pari-parihara man na hapit. May Jollibee man na. Kamara. Ano, katong dito mga may si balik ko. Manila nga. Jollibee na lang order ka. Kuha na, Barato ang Jollibee. Jollibee, Mang Inasal, Mac